Laag sa ko. I love you. Marke! Gagal, pre! Dili ka mo sundog sa imong Daddy Marky, ha? Napadlungon ka ayo. Sa to? Be? Sa kaya to? Dre! Pre! Pre! Siyempre! Naman mo! Ano man mo, manglaag ta, pre! Pinagdala mo ko nyo, Dre! Gusto day ka nga, madunggan tanihan na ito mga istorya. Sige ba itong ganyan ang istorya? Ang sa muro mong mangidnap! Sige na, gigida lagi ka na mo diri kay gusto na mo manlaag ta. Na! Manglaag na pud! Manglaag na pud ta, pre! Bago ragita ng laagan ni, bago ragay ko ni diskarte ka na pati ko makasaban na itong niagi! Una-una alikulon ni. Unsa? Likulon ni. Likulon? Likulon na, pre! Hinayin ti mo gamay. Kisa magpikauban na to! Sa akin to yung paploy. Mukuyog day sila! Mukuyog na sila, group laag ganin nino. Saon man niya? Wala mo ko ilisan! Ay sige, mananghid na sa akong hana! Ha? Sige, mananghid! Nanangid ka ka na. Una-una di ba ka to nanangid ka? Kasi na itabo. Mga ligo, may sambal. Ay, pero murag dili lang dahil ko mukuyog sa ilaha karon be. O di ba? Hapit katigbasa ni Ana. Yung saan man ako ni Ron? Wala ko mga gamit. Ang gamit nimo pre, andam na dito Unya ka ni. Ituktok ni mo ang gate ha. Nya ibiling ni dito tapos managan ta. Sige na. Nani mong gamit dito, preparado na. Saan man nga dili man ni magsilbi nga sulat-sulat lang. Naman kaya kay kwarta. Naagod. Oh, pakapini yung kwarta, hindi na masuko sa imo ha. Diskarte ba? Sige na, basta buhat na nato na. Tay, sure ning laag ninyo ha? Sur lagi lukulon, likulon, pre, una alikulon. Saman, tara na. Asa man to ni adto si Marky, ha? Naninhig raman to gani, ha? Ano ba? Asam na kayo suksok? Tira, udra. Pila may kwarta ni Dra. 2,000. Usmin, uyurot na. Butang, gibutang na yun. Dili. Tutok ka. Una na mo dito para makadagan ako. Sila tutok ka na ganyan. Sa to? Isa man na! Uy, kwarta? Saan eh? Laag sa ko. I love you. Marke! Gagal pre!